7th anniversary as being in relationship, as we open new chapters in our life as officially a married couple. I hereby wanted to congratulate you and reward you for being such an amazing and loving partner. In life, that's why I'm completely and officially yours now and forever with that to us. Safe place for me. Look! Wow! The gamer on it. Oh, thank you. Game. Years of struggles and challenges together, moments of celebration and achievements. These are the times we cherish the most. Yours truly, future loving us.
Katanduhog yung among mga pagampo alang kang John Michael o Mary Rose. Ban sa pagtuo kanini mo o sa usag-usa, nagpasalig sila karungadlawa silang pagbubay. Ang ilang mga kinabuhi, mahimo unta kanunay ng mga saksi sa katinuod sa ilang gugma. Kita lang sa kaminyon sa mga igsoon, Mary Rose o Michael, John Michael. Sa pagdawat sa kaminyon ninyo, John Michael o Mary Rose, inyo gayod nga kasayran ng daan na kining kaminyon gibugkos sa gugma na inyong gipanagambitan. Apan kinahanglan nga kitang tanan masayod gayod nga ang gugma magdala kanato sa gitawag og kinabuhi dili lang sa kalampusan sa pagpuyo nining kalibutana kundi dili usab magdala kanato sa kinabuhi nga gisaad sa Dios kanato ang kinabuhi nga malungtaron ang kinabuhi nga palipayon ang kinabuhi nga buhong ug angay lamang nga ato kanang mangkon tungod kay naghago kita labaw sa tanan naghago sa bang Dios nga maangkon kana sa iyang mga binuhat ang maong kinabuhi apan kitang tanan gi tagaan og kahigayunan usab nga dili nato matilawan kanang mga butanga ni kamatay na nato ato kanang matilawan samtang naapakita dinhi ato nang masinati daan sa hinay-hinay ang maunga kinabuhi kagisaad sa Dios kanato ang kinabuhing malipayon ang kinabuhing buhong mabungahon ug ang kinabuhi nga din gitawag nato walay kamatayon, kinabuhing walay katapusan. O kung mangkon ka na nato, pinagi sa sugo, gimando ka nato sa atong Ginoo. Dinhi sa gibasang ebanghelyo karon. Ang gugma mo itong gamiton para mangkon nato kanang mga kinabuhiya. Kung bulahan kayo kay si John Michael na si Mary Rose na si John Michael nga mutabang magkinahanglan gayud
kita og tabang. Dili man ko nato nang mao kinabuhi kung walay matawagayon nato kapikas kanang adunay parihas kanato og tinguha nga adunay kauban sa atong gitawag og kausa pag-angkon kanang mao nga kinabuhi nga atong gustong maangkon. Mauna nga diha sa kami niyon naghagit kayo kanunay kanato ang pagkahiusa, pagkamasaligon sa usag-usa, nga andam ikaw nga mo buhat, matugyan, mo hatag sa tanan nga pagsalig. Kay diha sa mga pagsalig, ikaw makaingon gayod nga gamay nalay mong hunaw-naon. Malinaw na kadaan sa gitawagog ka tingali mga 90% kung naaka na yan ang mga pagsaliga. Huwag labaw sa tanan magmatinudanon ka na kung saray mong mahimo kanunay kayo doon ta nga masairan sa imong kauban nga ikaw nagkinahanglan kanunay sa iyang tabang. Dili man tuod na kanang gitawag na itong dependency, kanang dependent ka kanunay, kundili imo lang gisulting daan na mas maayo gayod ang pagtinabangay, dili pasagdan ang usah nga maningkamot lang iya, mas maayo gayod na pagtinabangay. Kaya ang panag-uban, mas malipayon gayod kung kamo nagkahiusa, nagkauyon o labaw sa tanan, nagtinabangay sa pag-angkon sa gusto ninyong mangkon sa kinabuhi. Kay diha mas magsukad ang kinabuhing malipayon kung magtinabangay. Ikaduha, dili unta nato kalimtan ang Dios sa tanang adlaw sa tong kinabuhi. Kay ang Dios may maghatag ka nato og direksyon sa panaw sa kinabuhi. Ang kinabuhing minyo mas mulungtad, mas mulahutay og mas muhamtubo pa og mas muhamtong pa diha sa pagpuyo kung anaa kanunay ang Dios. Sintro kanunay sa ilang kinabuhi ang Dios. Kay ang Dios maoy mibuot nga kamo magkauban, ang Dios ra usab ang mas nasa labaw nga nasayod unsaon ninyo pagpuyo nga makanunayon nga magmatinud-anon og labaw sa tanan magpuyo sa kinabuhing minyo. O ikatulo, hinumduman sa natos kanunay gawas sa gugma, gawas sa Dios. Doon na gayoy angay na itong hinumduman. Hinumduman sa ninyo ang usag-usa. Doon na may bili. Walay labaw ninyo. Sa mata sa Dios, kamo, parihas ka. Way mas labaw, way mas bililhon. Kung inyo ng bation, na kamong duha, parihas o bili, parihas o dungog, parihas sa tanan ng mga butang. Di man tuod, maparihas ang inyong mga isulob, pero mao ni ang hinumduman ang pagtahod sa usag-usa sa iyang kapasidad, sa iyang abilidad, mas makadugang gayon pagpuyo sa kinabuhi nga mabungahon, malipayon o labaw sa tanan, malampuson. Kay tungod nga gitagaan kita kay gayunan sa Dios nga mopakita kung unsay atong bili. Muna nga kung ato nang gamiton, ato nang respetuhan, ato nang tagaag kay gayunan nga motubog mulambo aron makatabang, makakauban og labaw sa tanan, makahatag og kalipay sa imong kauban. Imo gayod nga tagaag kay gayunan nga kana mas mutubo pa, mas muhamtong pa
diha sa kinabuhi sa tao. Kaya ang matag-usan ni kalibutan na, doon nagigitawag o self-worth na angay gayod ikagasa ngadto sa iyang hinigugma. Angay gayod niyang ikahatag ngadto sa gusto niyang tagaan. Muna nga dyan, Mikael o Mary Rose, love God and always believe in yourself. Mao gayoy guide giya nato aron nga kita bi sa dili tuod ingon niya na kita kahingpit diining kalibutana pero makahimo kita pagambit sa kinabuhi nga gisaad sa Dios kanato. Ang kinabuhing malipayon, ang kinabuhi nga mabungahon o ang kinabuhi nga Dios nun. Amen. Mga minahal uyamot, Mary Rose o John Mikael, ania karon dinhi aron pag hingpit sa bugkos kami pagbabadbad sa inyong gugma atubangan sa simbahan. O nagapasalig ako karon kaninyo sa mga pagampo sa itong katilingban aron ang Dios mabubo kaninyo sa iyang daghan mga panalangin o mutabang kaninyo diyan sa pagtuman sa mga katungdanan sa kami niyon. Huwag kamo, mga igsoon ko diyan ni Kristo, hangyon ko kamo sa pagtabang kanila, pinagi sa inyong mga pagampo o sa pagdawat kanila na bagong kinasal diyan sa katilingbang Kristohanon. Huwag kamo kaslunon, hangyon ko kamo karon sa pagtubag sa tinuray ni mga musunod nga pangutana. Mary Rose, may ang hibay kang si mong kabubuton aron pagbukos kanunay si mong kagalingon diyan sa pagmagpagalagad sa imong bana. Oo, Padre. John Mikael, may anhibay ka o si mong kabubot o narang pagbukos kanunay si mong kagalingon diha sa paghigong pagalagad si mong asawa? Oo, Padre. John Mikael o Mary Rose, tumanon ba ninyo ang pagagal sa mga anak na ihatag kanyo sa Diyos aron mahimong mga maing Kristiyanos? Oo, Padre. Oo, Padre, among tumanon. John Mikael o Mary Rose, sanglit bot ka mo magminyo pagunitay ka mo sa inyong tuong kamot o ipadayin niyong tuya tubangan sa Diyos o sa iyong simbahan. Mary Rose, kini si John Mikael nga niya karundinhi, dawatong ba ni Musiya nga imong bana, sumala sa lagda sa tuginahan ng Santa Iglesia? Oo, akong dawatong. Uyon ka ba nga iyong asawa? Oo, ako'y uyon. Uyon, dawatong ba siya nga imong bana? Oo, akong dawatong. John Mikael, kini si Mary Rose nga niya karundinhi, dawatong ba ni Musiya nga imong asawa, sumala sa lagda sa tuginahan ng Santa Iglesia? Oo, akong dawatong. Uyon ka ba nga iyang bana? Oo, uyon ko, Padre. Dawaton ba siya ang imong asawa? Ako dawaton, Padre. Karon pa duolin yung babas microphone. Palihog sa pagsabat kanako, itugot Ginoo. Itugot Ginoo. Nga kami magkahiusa, nga kami magkahiusa sa kasingkasing unahuna, sa kasingkasing unahuna. Sukad karong adlawa, sukad karong adlawa. Bisan unsay mahitabo, bisan unsay mahitabo. Maayo dawtan, maayo dawtan. Sa kamugaway kapitos, sa kamugaway o sa kapitos. Sa sakit o sa mayong panglawas, sa sakit o sa mayong lawas. Hangtod ang kamatayon mo blag kanamo, hangtod kamatayon mo buwa kanamo. Uga ko sa gahom sa simbahan sinaksihan sa tanan nga karon dinhi, magaligon ba nalangin sa bugkos kami niyon nga inyo karong gihimo sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Panangini o Ginoo, kini mga singsing aron si Mary Rose o si John Mikael magpuyo kanunay diha sa paggigugma sa usag-usa o sa pagbinutan ng ulay paglubad. Pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Panangini o Ginoo, ang imong mga alagad nga si John Mikael o Mary Rose aron makamaton sila sa kinahanglanon sa kinabuhi nga mo'y gihulagway ni mga aras. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Lalaki ko ang sing-sing sa imo asawa. Mary Rose, isulob ko ning sing-sing, timaan sa akong gugma kanimo o pag-unong. O akong pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan. Sa ngalan samahan sa Anak sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Babae ko ang sing-sing sa imong bana. Pagay imong bana. John Mikael. Isulob kining singsing. Isulob kining singsing. Timaan sa akong pagigugma o pag-unong kanimo. Sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Okay. Lalaki ko ang aras. Tawag mo sa iyo. Iata ko ning aras. Simbolo sa akong paghalat sa akong kaugalingon. Kaugalingon. Alang. Alang sa kanimo.
sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. Kabahi, ug ako kining dawaton. Oo, ug akong dawaton. Sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Amen. I choose you. Pagkumain mong bana, pagbinotan ng asawa, o pagpadayon diya sa pagtuo, paghigugma santos. John Michael, higugmaan mong asawa, mayroon nga si Kristo, na higugma sa iyong simbahan, o pagpagigtipon kaniya diya sa santos ng kahadlok sa Ginoo. Manalangin kaniyong Diyos, pinagi sa pulong siyang baba. Amen. Maghiusaw daw siya sa inyong makasingkasing diya sa malungtaron, nga bugko sa gugmang atimos. Amen. Panalanginan unta kamo diha sa inyong mga anak ug ang gugmo nga inyong ibubo kanila baslan unta usa ka gatos ka pilo. Amen.